Pag mauli bitaw ko sa bukid day no, is dili jud ko kakaon og mga lami nga pagkaon ba. Kay diri man gud sa bukid day, ang mga pagkaon man gud diri day is mga pang healthy ba. Mao nang mingawon kay ko sa mga pagkaon sa syudad bitaw day nga mga lami kay sa atoang baba ba. Pero lamian sa gihapon kay ko sa mga pagkaon namo diri sa bukid. Og anyway, maayong adlaw diay sa atoang tanan. Kani day mga panahon na day is pabalik na ko ani sa Iligan City. Unya lagi kay sayo man ko ni uli ani day. Kay grabe naman jud kaulanon kay sa tanan ang bukid ani, mao nang nisayo ko og uli. Unya lagi kay wala pa man ko'y pamahaw ani. Mao nang nipalit na lang ko og mais day sa Maranding sa terminal kay lagi ako ang kaunon. Kay lagi day na feel na jud nako ang kagutom ani kay wa man po ko'y panihapon gud. Kay wala kay ko ning kaon sa bukid day kay lagi di ko gusto dito magpupo. Kay hugaw man gud kayo mong CR day ba, mao nang dili ko gusto nga mukaon ko day kay para dili ko kapupo ba. Kay nakapupo naman gud ko kaisa ni sa bukid day, pero dito ko nagpupo sa CR sa kuang igagaw. Kay duolo ra man sad kay may og balay day, mao nang dito lang ko sa ilahan nagpupo ba. Kay lagi dili na ko kaya malibang sa mga CR day kay grabe man gud kahugaw ang among CR ni mga panahon na pis lang. Unya lagi ako man giun naglimpyo ang amo ang balay, mao nang wala ko kalimpyo pa sa amo ang CR. Ug nagbas ra day ko ani day no, pero grabe pud kalangan day pag magbas ka. Kay daghan kay gurong-urong ba, taga terminal bitaw. Mao na kaning mga panahon na day is naa ko sa Maigo. Kay Iligan to Aurora man gud day is kasagaran jud pag magsakay ka og bus day tag 4 hours kapin jud na ang biyahe. Ug diri jud ko dapita na tingala day kay lagi ang Bacolod bitaw day no, kay grabe na kanindot ang ilang terminal ba. Ug balik dito sa tong topic sa bukid day no. Kung pila bitaw ko kaday sa bukid day, so maihap ra pod ang ako ang kaon didto ba. Kay lagi day busy kay ko sa tanan day ba. Unya wala bitaw moluto day. Lahi ra jud day kay kalainan day pag wala na kay Mother Earth. Kay wala na basta-basta makaluto sa inyong pamilya ba. Ug naabot na day ko ani sa Iligan day no, grabe pud kalipay ang ako ang piso pagkakita sa kuha. Ug gimingaw sad kay ko ani sa ila day no, kay lagi pila ko ka days nga wala silahang tapad. Mao nang niana ko sa consult daddy day nga palitan ko niya og something yummy ba, kay lagi gigutom jud kay ko ani mga panahon na day. Mao na pag makauli gali ko sa syudad day is mobanat jud ko kaon sa mga pagkaon nga wala na ko nakaon ba pag uli na ko sa bukid. Kay sa bukid man gud day is di jud nagi ka basta-basta kakaon og lami didto. Kay amo man gud barangay day is layo sa lungsod ba. Mao na kung gusto ka mokaon og mga lami nga mga pagkaon day, moadto pa ka dapat sa Maranding. Kay sa Maranding man gud day is naa diha ang mga dagkong restaurant like Jollibee, Chowking, Inasal or unsa pa na diha. Pero diri sa among lungsod sa Aurora day is wala na siya. Mao na ang kasagaran namong kaon diri sa bukid day is mga butong, mga tambis or mga prutas ba nga naa lang diri sa among ang palibot. Unya unsaon man jud ang atong baba day kay mangita man jud naglami. Anyway, mao ra dito akong i-share sa inyo day no, og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo ay.